Juan Kapitulo 6. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako, dili nagayud gutomon. Ug ang mutuo kanako, dili nagayud uhawon. Gisultihan ko na kamo, nga nakakita na kamo kanako, apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa kong amahan, moari kanako. Ug ang moari kanako, dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa kong kaugalingong kabubuton, kundili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga yang gihatag kanako. Hinuon, banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw."